May pag-ipon ang mukha o. Lagtak siya. Pero kawasan na. Pag-abot mo na. Hindi na yung lata baka ni. May panas at lawan pa. Saan mo lagi dito? Bukid lagi o diya sa kalingahan gali? Ada dito. At yung mana na mo kayo, umasa nung tubaw nung kaya napiki lagi may sa oras. Ito na rin saging, wagi bisag isa karok sinap sa pan. Nakay, sagutan mapunuan, dagan kayo, sagutin, pupukan mayuta. Kanang murag ito siya o kanang malagkit ba? Ipuok. Iko. Gumagag daw kalumik. Kita na ko sinapon yung huli ng butor niya. Kada kapag baga man. Ay nang gadiya pag-drive, siksag na Baga. butor. Norman. Grabing tige. Apon na. Saging ba no? Pangan din eh. Sus, hinlo kayo. Naghana sa kuan ay tige. Ang sagbuto pag ikaw nga nalasa kay. Ha? Lasa si Rory. Ang trabaho bisag Matay loy, may pagkakuan loy. giluod ang ginawa to ba? Ay na kung wala to kadiyang sinapon na. Kuan nga ginawa to. Dili mo ato sa Ang nagkuan na to. di mo ato nga mo na iyang habit. Asa man ko sige. Natingala ko ba nga asa naman to siya nabugno naman akong linuag. Wa gyud. Nabaho na lang ang linuag ba. Wa gyud ni abutan apas mo dito sa suar gyud. Katara ko kahapon. Anak, pag-anak ni kuana. Oh, dili, apit siya. Nagpasaan magpalatikon. Balik. May indang kay anak. Tigre kay ba saum-sauman na niya ambak-ambakan ra. Makadlawon ra ning tigiya no. Lang kami alas 5 minutes ni Buni. Housing ang dako to dito ang gamay na diri mo ang gamay ra sukod ako ra man diha da Ano rin dati rin yung price natin niya. to na itong ginawa to Lawi day. Burus. Dito ay di ba niya. Nagbuos mo dito. Wala man na, isa raman kasyat na halong nik. Oh! Sana. Sa una ba si asawa ni Kopi? Ano na si Loklok ya panty buo na rin. Tapos nang Loklok ko no. Kula sasa. Ano matay na ito. pero ang tumay ani walay sulod ang kamera Nang ganap tayo sa. Snap. Bulta dumana na yung bulta. Bahap mo ito yung balay. ang trabaho siya Ano ya balay may tapaw? Yan yung balay. Nang pan ring. Napon nga kitibino, nagbanggaan, hagaw mo to din hagno. Mao to ga po nila pagkaan. Gaan niyo, ito nagno ka na. To ga ni karga mo yata. Sila pero di kare. Sige pagkabagay kahayag. Laksi mo. Si. Banggaan di. Tao sa kuan. Ay kutsam. Go. Bun mo nang gakit banggaan na. Muna ikaw nga na sa air strike. Kwanto kaning ang timon ba? Ang timon. ang nagtimon pod kay Ang pulis na di. Pares na mo nga anak. Lakal gidi luwi kay baho na on. o mag-inaanak bitaw ng kuanAya. mag-inaanak man na siya ampot nga no na siya Turun sa kiabo.